Maayong gabi aron masabtan ang ebanghelyo karong adlaw, atong hulman ang prayer ni Saint Francis of Assisi. It is in dying that we are born to eternal life. Kung inyong nabantayan, na ay duha ka nagkalahi nga realidad, death and birth. Pero abi ninyo mga igsuon, kana di ang death o birth, pariha day na. Ato ganing sulayan pagsumpay. Sa dihang ang bata naa pa sa tiyan sa mama, tanang kahayahay iyang nasinati. Kitapod, samtang ni atas kalibutan, bisag daghan tang problema, wala biya pa'y gusto natong mamatay, di ba? Pero kung gusto sa bata nga mutlambo pa mutubo, kinahanglan biyaan niya ang kahayahay sa tiyan sa mama. Kitapod mga igsuon, aron masinati nato ang kalipay sa langit, kinahanglan pud natong biyaan ang kalibutan ug mamatay. Maunang ang bata inigawas, maghilak gyud. Kitapod, pag sinati sa kasakit ug kamatayon, naapod ang paghilak. Pero ang good news, inigkatao sa bata human sa pag-utong sa mama, nipuli ang kalipay sa pamilya. Kitapod, human sa mga pag-antos ug kamatayon, mga paghilak, mupuli po dayon ang eternal life with the Lord, happiness with the Lord. So mga igsuon, panahon ba unta sa problema ba o kamatayon, dili unta ta mo focus diha lang sa paghilak o pag-antos, kundili ang mupuli nga kalipay human sa paghilak kana unta. Diya pa giingon ni San Pablo, ayaw kalimti, eye has not seen, ear has not heard what God has prepared for those who love Him. Kita na, wala pa daw mata nga nakakita, wala pa'y dalunggan nga nakadungog sa giandam sa Dios alang sa mga nahigugma kaniya. Pagkanindot, kapit lang ha, ug smile.